limpang sa kanya no kawiyag-wiyag sa kaya dunia. Sa din sa tawa matumbog utamo kaya na din niya na masimba sa Allah na limpang sa kanya no kawiyag-wiyag sa kaya dunia. Sa din sa tawa matumbang si kuya manan yan na mga parahisan sa kaya dunia. Matumbang ko mga watayan, matumbang ko pamilya niyan, matumbang si ko 50 barangan ng mga keadilan sa kaya dunia. Adiyan masimba sa Allah na sabil-sab na ras kanyan na kiasurungan sa limpangan o kawiyag-wiyag sa kaya dunia. Mga walid na Allah, ginani sa Allah subhanahu wa ta'ala na inibanin yan raktanong adyang kanan aamanan yan na surga na ayap pakasulubisan na sa mga tao ang mga rarani ko Allah. Ayap pakasulubisan na sa mga tao ang mga rarani ko Allah subhanahu wa ta'ala sabab ko mga simbayran. Mga rarani siran ko Allah sabab ko kaya promasayran. Inusariran so tamukiran. Kuswaswatiran ko Allah. Inusariran so mga galabukiran. Kuswaswatiran ko Allah. Inusariran so mga ilmuiran. Panaguntaman niran kung mga swaswatiran ko Allah subhanahu wa ta'ala na nimbaloy siran mambu ang mga mukarrabin. Petero na mga mukarrabin na mga rarani ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mihaloy na Allah ta'ala sa suratul Waqi'ah. Petero Allah ta'ala sa Quran. Sa suratul Waqi'ah kung kaya pamagusayan yan sadyang kutwa kadayaw surgaya na kadar paano mga mukarrabin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولئك المقربون في جنات النعيم نفسيان ماني ماررانك والله mana yang kota mga barasimba ko Allah yanan sa mga mu'minin o sa mga mu'minat ulaika al-muqarrabun diyan ka na mga tao sa mga muqarrabun fi jannatin na'im na matatagusiran si kusurga apakalma thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin madakal apdun kumyang una ugay na may tu apdun kumyang uri ala surin mawdunah kidadalpa kumakantir aamanan yan na piyamarabuatan yung kuta mga kantir ko surga wallah apibibiyatan ko kaya pamarabuatirun sa kapya niya ni paras ading kaundan na pagabayin sa mga kantir si isa diyang kaya dunia muttaqin alayha mutaqabilin di sirando di senda-sandang ang kutwa pia makasurga wallah aki pagada pada pasiran mana ani akan dudar pairo so pia makasurga wallah mi akan dudar paisiran rowan ikakadalya isiran si sadyang kuta surga min bibisita isiran adi isiran di senda-sandang sang kuta mga kantiriran di isiran di senda-sandang sadyang kuta mga huntudairan na mabubay isiran muttaqin alayha mutaqabilin di siran di marunda-runda di siran di sesanda-sanda ngakipagada pasiran api makasurga wallah di ran di pamagistoryahan sumyang ula-ulairan si sadyang kaya dunia naguswaman yan naka di ran di pamagisayan sa mga layukiran naguso mga silinganiran naguso mga tunganairan ayun ran di kadingili ko surga yatasaaluna 'anil mujrimin nadiran di pamagisayo andari sa mga siringan amin babaradu sa siran anda siran iman tumiyatago nadiyang kutu akyasan dengan niran kaya bantayan niran asisiran miyawulog ko naraka jahannam ipungisaw piya makasurga wallah sa mga tautuanin babaradu sa masalakakum fi saqar inukan wari maulong sa diyang kaya naraka sakar
qalu lan naku minal musallin. Napituruiran sa patiran manay sada kami sesampai yang sa dunia. Allahu Akbar. Dia mga tao ay mga mukarrabin at yung makasurga wallah na di silang din bibisitahin, na di silang di mamagadapasi ko surga mabububesiran. Yatufu alayhim wildanun mukhalladun, na yung kuto ay pupulilirkiran mga wata, mga kalumbayan at tatapa mga kaudaan. Anto na ipupulilirkiran ang kuta mga kalumbayan. Sumabaso mga kandi, agos mga pananagoy sa ayamanan niyan na pun ko mga bulan. Allahu Akbar. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق كأس من معين. الله أكبر. Disiran di pamagilid na diyang kuto ang mga kalumbayan, ayamanan yan na mga kaudaan na marsal sa saydad, akiuwid silang sa mga baso, ako kiuwid silang sa mga kundi, ako mga pananagoy sa iga makapupun ko mga bulan ko surga wallah. Allahu Akbar. La yusaddauna anha wa la yunzifun. Dirun ayamanan yan nasakit sa mga uliran, nawudisiran kabrag. Pito man tamanan amapi ang mga panginuman ko surga wallah. Ginan mialoy tanong diyang kutuwa manan yan na mga panginuman ko surga, ang barang-barang mga panginuman apalayadan mga pipiyaitan. Wa fakiyatin mimma yatakhayyarun. Agumawid pa ng kutu mga kaudaan, mga kalumbayan sa mga ungasapad. Apad ko tantod na kabubayan ng kutu apya makasurga wallah. Mga wasapad ay pupuganairan sa diyang kuto apya makasurga wallah. Wala ni tayrin mimma yastahun. Nagusap po mga papanok apad ko pagkabubayan niran. Allahu Akbar. Sama na ito mga urip mo Allah, natantod mo ito amanan yan na kasusunura malad yung kuto may susugat kiran. Sangko tu adiran di kam bibisitay ko surga, sangko tu adiran di kam babanta-bantay ko surga, at pigidangan siran sa piti barangan ng mga pipiya panginuman, pigidangan siran sa piti barangan ng mga pipiya mga umasapat, na pigidangan siran sa piti manan ng mga pipiya ang mga panganungkan. Wahurun ain kamthalil lu'lu'il maknun. Daya sampurna yan na manan yan na mapapati dalam roh sa diyang kota surga iran ang kota mga tataid, ang mga darudupairan, ang mga pipi kapmata ko mga bidadari. Allahu Akbar. So sila na ito ang mga dato nagyan ni Isa ay amanan niya na bundingan kiran sa Quran. Adyang kanan ay titilagad kiran, ada pitamanan yan sa kadakal ang mga darudupairan si kusurga ang mga midadari. Allahu Akbar. Yanan ma'urib mo Allah at yakasay baratan mo Allah kung mga katailan kaamthalin lu'lu'in maknun na isang siran o mga munti at tutungkupan. Allahu Akbar. Sangkot ang mga katailan. Niyaliw Allah ta'ala adyang kutu akapangatipiran ni kapmata. Sangkot ang pangatatay diran. Jazaan bima kanu ya'malun. Balasanan kuping pula-ulairan ng mga pipya sisa diyang kaya dunia. La yasma'una fiya lawan wala tathima. Dakal giran roh ilang ama katuro abuda kang baradusar usang kota surga illa qilan salaman salama. Inun tabo sumakaturo at palayadan mga pipiya, palayadan kalilintad, palayadan katuro ayamanan yan na pirmarmaan. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Nasa mga tao sa kanan, naanto na yung mga tao sa kanan. Diyan ka na ng mga tao sa kanan, naginan supa makasurgaan, wallah.
Dia nan suim bagay kiran sumakit tabiran sang kutakapung kumwallah ayo kikawairan na sumakaw na mga limayran. Niyali Allah ta'ala sa Quran, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا. Subhanallah Allah ta'ala sumataw ayak ibang kiran kumakit tabiran na ini kawairan na sukaw na limayran nagyang kutu makaputusiran si kumang pamilya na mapipiyag ginawairan na diyan ka na mga tao pambutuan sa mga tao ashabul yamin mga tao ko kanan nagyanan din sa mga tao ko surga wallah. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin na sa mga tao sa kanan anto na yung mga tao sa kanan fi sidrin makbud nakatagusiran ko kayo asidr adi kasurukan mana pitu mananutu ak kayo amapya kulangan ng mga kayo wa talhin mandud ang mga saging ang mga titiulig wa mamdud agu kasisirungan at tatap adyang kutuwa katatagwang kiran Allahu Akbar mana makadadaya-daya siran roong wa ma'in maskub buig amaburus adayaten taman Allahu Akbar mga gugudan nila yung Allah ta'ala sang puta kapakadadaya upang makasurgaan ng Allah subhanahu wa ta'ala wa fakihatin kathira agu mga umamadakal adad na taman yan la maqutu'atin wa la mamnu'ah adi karinta sa unga agu dar niyan sakip kita linguman yang kiran wa furushin marfu'ah agu mga igaan na mga pupuro mga kantira mga pupuro adad na lawan yan sa kapiyay paras inna ansha'nahunna insha'a Allahu Akbar sip manay ko sila nito ang mga bayi ang mga barasimba ang mga mukarrabin pamakingan niyo ang mga urip ng Allah ta'ala mga bayi mga mu'minat mga muslimat ang mga rani ko Allah mga barasimba binumasay ko simba inna ansha'nahunna insha'a mata-mata na tingwa Allah matanas kami atiyan manay napagdun na misiyan sa baguak lapanganan Allahu Akbar anto na imanaw to pada manaw to na diyang ko tayo ni sembong Rasul sallallahu alaihi wasallam kung pakinanya na sa Safiya so pakinano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na minitulurod na idadiyan na sumiyang ko Rasulullah napituruyan na ya Rasulullah natatariman sa pangning ka ko Allah piakam baya-bayakan yan ngay Nabi Allah benar-benar bu sukawatay akan mereka pangning ko ka Arab apang niyang karakan si ko Allah apakah pendakon yan ko pumakasurga niyan ko mga bayi inigilan Rasul sallallahu alaihi wasallam na pisandagan yan pituruyan na hay pakinaanakan na daman nagpakasulod ko surga ada parka alokas Mikuratagin wali pakinanian na niya katipadudin menindo mariano to akaluan tunay kaswaya na gusto mga pdiyan na niya mga ituludoy na diyan ko mga bayi niya kakalaso nabitan mo Muhammad na niya kagiraw ang hinakan na ding karanatagin na angka kay simbawa ka mereka sukat tiro Allah ay nibagay niya nakapasadan ko sirang ito mga barasimba ko mga bayi apo kang muda niyang siran na niyang siran bupa kasulda ko surga benar-benar na dipakasulod mo Allah ta'ala sa surga so sila na ito mga lukas yun ito nakagya po makatayid niyan sirandaan baluin niyan sila na mga bugo taudaan baluin niyan sila na mga kaudaan nagusiran po pakasulda ko surga Allahu Akbar la ilaha illallah
Mialuan Allah Ta'ala ke suratul Waqi'ah Arumiru ikat 25 A'udhu billahi minasyaitanir rajim Inna ansha'nahunna insya'a Matanas kami tibu Allah Napagadin na misira na mga bayi ko surga sa bagwa ka pangadin Faja'alnahunna adhkara na muluy na misira na ang mga raga Allahu Akbar muluy na misira na mga bagwa tao so lang ano ba iya pakasurga mo Allah malagil kirang sukya lo ka na idadiyan agus sukya ramiga na idadiyan agus suminit tulo na idadiyan napala pala siran din buluin mo Allah subhanahu wa ta'ala apala din mga raga pala din mga bagwa tao akyat tatabuan sa mga idadiyan la ilaha illallah Babaloy sila ng mga bugo tao na usirang mo pakasulda ko surga pakapandayan silang do maging tao. Uruban na turaba ang mga sasaling gagaw, mga alay gagaw amrasirsa silang sa edad. Allahu Akbar. Li ashabil yamin abagim sila ng mga tao sa kawanan. Mana mga tao sa kawanan aginan sa pamakasurga ng Allah kung mga dato. Diyan ko ta surga ka pamakasurga mga bayi na doon nagkataon karuwa bayi abada karuman yan. Ubaid na yamin pagtapiyo bayi amya ka surga naso karuman yan mambu amya ka surga. Yamin pagtapiyo bayi amya ka surga amya ka naraka so karuman yan naso mama amya ka surga amya ka naraka mambu so karuman yan. Diyan Amay pagtupiyo bayi ada mapangaruman sa dunia na sumambu sumama ada katamaki arami kemiyatay na ada makapangaruma na miya kasurga na sira ni makaptupi audiyang kutumambu ba iya da katamaki ginan mga urip no Allah sukman so sira no to mga bay ayamanan yan na marakol aniya kapangarumahon uwid na pala miya kasurga na ayamay pagtupi yan na sukapusan amya kapangarumon. Okay, na sumangap na niya kapangarumon na di pagkarat na ginawayan. Kamagadin su Allah subhanahu wa ta'ala sa datarian din sa tarutok. Ayamanan yan na imbagay niyan sang kutap na niya kapangarumon kaad di mararata ginawayan. Malagi din sa kaadin, malagi din sa paras, na malagi din sa ayamanan yan na ula-ula. Gayanan mga urun Allah. Ikulo mga bayi si kusurga wallah so kaya balwira na mga raga so kaya balwira na mga bumutaw na yamanan yan na aya warano kaya pakatupira na gusto karuman yan na bumutaw sa paganay na miya katupisiran na so kaya pakatupiran na umando na ubay ni karuman yan na bumutaw na ubay niyan puruman na bumutaw na ubay niyan puruman na ragas kanyan sa dilang kabituan yan ang mga urip no Allah Sangkut oras nangyalo Allah ang kuto ay kiniyang kiran apagadun niyan siran sa bugwa kapangadan inna ansha'nahunna insya'a Allahu Akbar matanas kami ating wallah na pagadun na misira ng mga babae sa bugwa kapangadan faja'alnahunna dhakaran urban natraba na buli na misiran ang mga raga udi na mga bagwa tao ang mga sasaling gagaw agumarsir sa sayded li ashabil yamin ay makapungarong makiran na sa mga tao sa surga thullatun minal awwalin amadakal abdun kum yang una wa thullatun minal akhirin nagumadakal abdun kum yang uri Ganyan mga urip ng Allah, yung mga pedagugudaan kukulaw laro sa surga. Kapakapambakang roo, sila nung tuwa, mga datuwa, mga bahiya niya magamalsi sa diyang kaya dunia. Mga urip ng Allah, Mihalo Rasul sallallahu alaihi wasallam diyang kutas surga na adna niya makapuro-puro roo ang mga turugan.
Yang kutuanya maka puru-puru mga turugan na di pelalangka-langkaw niya maka surga di amanan yan na panarantaon o siranutu ang mga tao ko surga ang kutakapuro yan ang niya kapupang kata ginan miyalu Rasul sallallahu alaihi wasallam an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أهل الجنة ليتراءون أهل الغرف من فوقهم كما تتراءون الكواكب الدري الغابر من الأفق من المشرق والمغرب لتفاضل ما بينهم قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم قال بلى والذي نفسي بيده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين صحيح مسلم miyalu Rasul sallallahu alaihi wasallam aso mga tao ko surga na di sinandim amanan yan na lalangkalangkaw si ko mga apipong kapangkatan ng surga na adnan niya nga ilairan na mga pupuro ipangkatan si ko amanan niya na mga kapuruan nilan adatas sa kalalangkaw ilan si ko mga titim nagasindaw mga bituon ko langit ay amanan yan na matatampar si sa mga nagusasilipan Allahu Akbar so piya makasurga wala na adong pinamalalangkaw ilan sa kapuruan na mga sobra kira na piya makasurga wala sa kaya pakapupang kata akiran wala ugayid na guminyaw so sabahan ko mga sahabat ya Rasulallah diyan ka na matitingag sa puro ang mga sesindo ang mga darpa o sabay na piya makasurga wala na diyanan so mga darpa o mga nabi bagyanan so darpa o mga rasul adabaw nakisampaya sa lakaw kiran napituro Rasulullah kena tiye na diyan ka na mga pupuro darpa ko surga datar sa katitingag ako mga bituon na kanabaginan na bupakaumaw na mga nabi gusto mga rasul kanabaginan na tiyen manay sudar pa mga nabi gusto mga rasul kadarpanan o mga tao ayaman yan na titu merate ako Allah nagutitu aperateran sa mga rasul Allahu Akbar ginan mahurit na Allah ipamanintan ko Allah Ta'ala sita na makadarpasang ka na ng mga pupuro ang mga turugan si ko surga asulaw nagpakasurga na malalangkaw yan si ko kapuruan nila na datar sa kalalangkaw ang mga tao ko dunia ko mga bitong ko langit ganan mialo ibn Rasul sallallahu alaihi wasallam adyang kutuwa kadaya adyang kutuwa mga darparo asubo sa mga subusu amanan yan na mga lawig si ko surga subusu mga barong-barong si ko surga upang makasurga no Allah natantua piya ka mamasa an Abi Bakrin bin Abdullah bin Qais an abihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna lil mu'mini fil jannati la khaymatun min lu'lu'in wahidah mujawwafatin طولها 60 ميلا للمؤمنين فيها أهلون يطوف عليهم المؤمن فلا يرى بعضهم بعضا متانا تقول رسول صلى الله عليه وسلم بغيان مؤمن سيكو سرغا أجن كنت سقمنا برون آمانا ين نقل كلاما سدنيا أسيكو مغالي تمقو مغالي كدتو na pagawa nilan so mga palasyiwiran, mga turugan nilan na mga ala, na pumbabasiran si ko mga barong-barongiran, mga tintiran, mga lawigiran, ikira din silang di po pakarangay. Na matagay mga barong-barong o sila no ito pa makasurga ng Allah. At natigura sa Rasulullah barong-barong o di nalawiga mga ruruni o ayamanan yan na pa makasurga ng Allah. Ayadun, ayamanan yan na pituragong balay na palay din muntiya. Asisamba diyan ko ta muntia ayamanan yan na suli-suli da muntia na piyakasimba wala na diyan ko ta suldian nagyuto di pupakarunggan na piyakasurga wala tuluha situ na mailan na yakapuro yan sa puro na 60 kamail Allahu Akbar lil mu'mini fiha ahlun na adan ang mga amido dari ru'u akaruma o mu'min sang kota suldang kutua barong-barong yan adyang kutua amido dari ru'u wallah imataw ko kadaklian na palayad mo to ay amanan yan
na di palayad mo to o pagka amanan yan na di kang bisita na diyang kuta pakasurga wallah palayad yan din no to di kang bisita ng kota mga karuman yan ro sa diyang kuto barong-barong yan di kailayo sabad susabad mana ada baru kapanahod nagudah baru ayamanan yan nakandudong kiyay kapalayad no to kapipia ginawa Allahu Akbar. Mga urip no Allah diyan na ni mga to nagugudan o Rasul sallallahu alaihi wasallam si kusurga ugaid na may tusop kaguguduno ayamanan yan na mga nabi sabab sa diyang kuto ayanan bayaran din mapapanim belum Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sugugudan ko surga kadikat taruto panukat pero ayamanan yan na manusia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam قال الله عز وجل أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر mana niyanna pituru Allah Ta'ala sa hadithul Qudsi ini prepare buat natiyan mana isi ko mga urip na kung aning gagalabok sa mga pipiya galabok sudah din mailay o mga matayiran sa kapya Allahu Akbar kembudin adna wallahu ta'ala sa manusia na danyan dinuto mailay mapya ang kuto kita taguun ko surga wala udhun sami'at nagududin man o kangiyan ang mapya ko kiadnaw no Allah namiyaman yan ko surga wala khatara ala qalbi bashar nagududin mititik sa puso o manusia ko ipungo kiadnaw no Allah ang mapya namiyaman yan ro si sadyang kota surga ginanitaman kinirupaan Rasulullah ko kadayaw surga wallah. عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دخلت الجنة فرأيت فيها دارا أو قصرا فقلت لمن هذا فقالوا لعمر بن الخطاب فأردت أن أدخله فذكرت غيرتك فبكى عمر وقال أي رسول الله أو عليك يغار يقبون تتلك جابر apianu tulu Rasul sallallahu alaihi wasallam niya kasulda ko atiyan manay kisi ko surga na niya iliyak meruwa tiyan sa timana turuga na niya kapia-piay paras pituruak na tiyan na antawad na ikituruga ng kayadad na retarya na mapiay paras sa walay pituro tiyan na mga malaikat ro ang gugurdiya ko surga wallah arkayo Umar bin al-Khattab la ilaha illallah sanggup oras na sa Umar na makadudarta sanggup oras na sa mga sahabat na niya katakbir silan sa magtanuga katakbir sa kiyababayaran niya pa rin sa Umar kung mga sahabat o Rasulullah na panamatay na tiyang kadandun Rasul sa tagus kanya ng surga la ilaha illallah sanggup oras mga urip na Allah na niya turo Rasul iniisiyak na tiyan manay ko mga malaikat ko surgaw antay ni ko walayang kaya din na datarya na mapay paras natira na li Umar bin al-Khattab walay Umar bin al-Khattab kabayak na tigo Rasulullah na sulda koron hugay nakatan manak na tiyan manay isuayamanan yan na kababaluhin ka tanawd ayamanan yan na malbur ka tiyan manay masakit na ginawang ka so atiyan sakiatan miyak nun na dakoron na tiyan manay sulad fabaka Umar na niya kaguraw ka dun sa Umar niya kautantang dun gumuraw sa kiyabubayan niya kautantang dun gumuraw sa kiyabubayan sa kiyam ganyan ko Rasulullah sa mariri para dun ko surga so turugan yan nagkabulusan yan sigsiyap ng mga malaikat ko surga diyang kutuwa walay mapi para sa walay ay niso Rasul wantay kiwalay ron na pituruwiran na diya iso walay Umar bin al-Khattab taruto paday na niya kapia ginawa Umar na taro sa niya kautantang na gumuraw sa kaguraw kakapipia ginawa ugay na niya sambagyan na kaya giraw Rasulullah akabaya ko rin sumulad na ibuda ko rin kasulad na kagitigyan na uba masakit na ginawang kakakatawanak nas ka na tanawad ka sa dunya na iyang kutan niya kagiraw kung sa Umar ay Rasulullah